Ato ng Sayron, ang dugang pa ang mga balita sa Mindanao. Makabanato si James Paulo Yap live sa Cagayan de Oro City. James? Salamat, Sara. Palisuray sa paglabang ang pipila ka mga motorista o residente. Human gibaha ang pipila ka mga kadalanan sa General Santos City o Cotabato. Gumikan sa nasinating kusog nga ulan. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Daw dagat na nga gilabang ni ini mga motorista ang Lagaw Connell Road sa Barangay Lagaw, General Santos City, Lunes sa kadlawon, human mi bundak ang kusog nga ulan. Gani ang 26 anyos nga si Miggy Kawari Andang nangunay na sa pagtabang sa mga nangatanggong nga mga motorista aron makalabang. Mitabang sab kini sa usa ka mga nakay nga babayi kinsa napalungan og motor ang mister gumikan sa baha. Naglakaw siya niya yang asawa murag naid dala nga motor pod kay giuna na mo tong motor tapos nay mga dala nga murag gamit pa sana siya nga buntis to ba simpre giadto na lang pud nako gialalayan nako ginenay na og palakaw. Hinuon ni hupa na ang baha sa moong kadalanan. Apan sa laing kadalanan sa moong barangay, halos tuhod pa ang baha. Mga kapuso, dili basta-basta ang level sa tubig baha dinhi mismo sa Nursery Road. Gani ang uban na mga motorista mapalungan gayud og makina gumikan sa taas o laom ang bahin sa kadalanan nga dunay tubig baha. Lakip sab sa napektuhan ang ubang pasahero nga padulong sa ilang trabaho. Pagi ko pamahaw pa. Kay Udto na kayo ako kaon. kay ngano man? Tungod sa baha. Buka ka duty. Wala. Gilayon nagpahigayon o clearing operation ang barangay sa mga kanal sa mga lugar aron paspas ka mubas ang baha. Mga tao na ako sa utility, akong gipakuha tong mga labi na sa kanal, tong mga nagtambak ng mga basura. Samtang sa President Roxas North Cotabato, daw sa pasab ang kadalanan ang nasinati sa pipila ka mga motorista sa barangay Green Hill. Human mibundak ang kusog nga ulan, magalas 4 sa hapon adlawng Domingo. Matod sa uploader nga si Julhaida Plang Pedro Gasa, usas sab sa nagpalisod sa mga motorista sa paglabang, mao ang mga bato nga miharang sa dalan nga gianod sa baha gikan sa bukid. Ginasuta pa sa otoridad kung dunay naangol sa insidente. Matod sa Pag-asa, habagat ang nagpaulan sa maong lugar. Kauban si Gary Balantayog, Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.